everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. May bago na gihug sa mailbox na to. Oh, sam nasuwata. Gikan ba ni Celes? Unsa? Kinala masakpan na to. Kung kinsa ang magsigighog sa suwat nga gikan kuno ay Celestin. Kinahanglan gyud. Ma, marilagi kang nadlok. Patay naman ka na si Celes. Patay na siya. Pero dili gyapon ko ganahan nga isgutan pa siya. Nya, ipaunsa man na nimo nga nakatultol man siya dinhi sa ato. Kinahanglan butangan og CCTV ang dapit sa mailbox. Basa ko na iyang suwat, mama. Kinsa man gyud kang bagag utok ang Ma? Ngano ka? wara ni, wa. Ma, nakakita ko. Drawing ang gipadani ini. Murag drawing sa kwintas. Ayun nagtanawa Shin. Binuang na nang gipada sa panuay. Bata tingali na mga mag-agian dinhi sa ato. Gawas na, be. Gawas sa Shin kay gusto ko mag-inusara. Okay. Masuri ko niya, ma, ha? Nabitaw ka sabay? Nganong nagpadaman siya nako ining drawing sa kwintas nako nga may bitay nga letter J. May kamayng note nga gipataban. Remembrance. Buhi gyud ka ha, si Celes. Nadawat ka niya ang remembrance? Sigurado ko, ako mismo ang nagbutang sa ilang mailbox sa sobre. Tuod. Ang ganang remembrance man imong gipasuwat na ako nga mensahe karon. Alang kang Ma'am Julia. Tungod kay nakakita ko ug nakapati ko sa ilang panagsulti sa unang panahon. Nga, ang kwintas ni Ate Julia, remembrance ni Ate Celes, ug may kwintas sab si Ate Celes nga gikan ni Ma'am Julia. May pendant nga si Si Celes? mao ka na. May kwintas ang imong inahan nga parehas kang Ate Julia. Dungan silang nagpalit ini. Suod gaday sila si Mama Celes ug Ma'am Julia. Pero ang pagkadautan ni Ma'am Julia, mo imi patigbabaw. Niyang mga pictures nga magipakuha na ko. Ibutan na diha, kaya akong pilian. Franco, wala ko makagusto ini. Unsa raw sa brang nagkahastol mo, Julia? Magipadana sad ang nagpakasele sa among mailbox sa bahay. Unsa? Ay pastidan mabughat ka ng kalaki ni mo. Labas pag sabal si mo. Nga mas stress ka na. O kisa may dili ma-stress ini. Nga gipadadaan naman sa kog drawing. Para drawing, mahasol ka na. Pero kami lang si Celes ang nahibaw sa story sa among kwintas. Unsa? Nahinumdum ka. Nahinumdum ka sa akong kwintas nga gold nga may bitay nga J. Oh. Oh, di ginto ni mahubuon. Nawa ni, di ba? Oo, nawa. Kami lang si Celes ang nahibaw nga amo ning remembrance sa usag-usa. O niya, anong nahasol magkaanak ka ron? Tungod kay ang drawing nga gipadana ko. Drawing sa akong kwintas nga gihatag ni Celes. O nga, remembrance nga note. Franco, kinahanglan susihon ini mo. Kung tinuod bagyod nga patay na si Celes. Unsa? Patuo na sa kunin mo sa Cebu. Mahimo nga mo stay ka lang dito o sa kagabi, Franco. Ang importante nga makita mo ang lubong ni Celes. Dili kay istorya lang. Franco, dili na komedya ang nadawat na ako gikan ni Celes. Mga mensahe lang kini
nga kami lang duha ang nahibaw. Usa. Mao nga susiha kung tinuod ba nga patay na si Celes sa prisuhan o pangitaa ang iyang lubong. Sir Alejandro, Unsa nang imong lakaulan do? huwag ibalita bahin kang hilina og sa bata, sir. Kung mao ka na, ato na lang daw ato nga patay na si Helena. Di ko ganahan nga mo dawat, ana, sir. Pero, muraw ko anay paglaom nga makitaan siya. Usa na kabuan ka pinsukad siya gagikidnap. Pero hangtod karon, wa pa nanawag aron ipalukat siya. O kung unsa man gyud ang gusto sa kidnapper. Ang lalaki nga atong nadakpan lang ang makasulti sa tinuod. Pero sirado gyud ang iyang baba, sir. Buot ipasabot. Nga wa nagipaglaong nga makitaan si Helena. Nawad ana kong paglaom, sir. Gusto kong tawagan ang iyang inahan. Oh, ha? Pangita ang cellphone, Helena. Iyang nada ang iyang cellphone sa nagikidnap siya, sir. Sa iyang mga butang. Pangukay siya mga butang. Basin og nakasuwat siya og mga numero nga agay na tong tawagan. Sige, sir. Mangukay ko sa kwarto karon. Ilabay ka na! Ay, ma'am, relax lang gud. Ay lagot tingin siya. Lando. Sa kabila in taon ma'am. Susiha sila. Kung naungsa sila sa gawas, sige na, Lando. Oh, sir. Kisa may nagbutang ng patang ilaga sa ako mga sinina! Wa taon ko kahibaw gid anak ma'am. Ang uroy. Ilabay na! Kamutan na si Sir Alejandro. Naunsa ko naman din, eh. Na ay ilaga siyang mga sinina ay patay nga ilaga giputos og tisyo. Sa magkalando, ikay nagbinuoang na ako! Ay numduman lang ko ini sa una. Unsa ba imo na hinumduman manang? Usa ka buntag ana nagkagubot sa bays mga katabang. Kay ang sinina ni Siles gibutangan og patay ilaga nga giputos og tisyo. Oh, ilabay na na! O ayaw na paghisgot ni Siles manang! Labi na ng tanan ako sinina sa aparador! Ipanglabay na! Ipanglabay! Ma'am. Ato lang ni ipalundri ka, ma'am. Hoy, ilain kay kun ako'y manglabain eh. Kusinira boy ako, ma'am. Basta ipanglabay na! Labi na tanan ako sinina sa aparador manang kundili mo! Ilabay! Labi! Manang kisam kay nagbutang anak. Na, ang nagbutang anang patay ilaga, no? Gusto mo ba sa sadaan sa unang panahon? Unsa? O ang dunay rason nga mobuhat ni ana nga mopaus, mao si Siles. Pero patay na siya manang. Di na siya magkahimo sa pagbawas kang Ma'am Julia. Mausab na problema na to, Rondo. Ilabay na lang na manang. Julia, Niya ang investigador nga akong gihire, Alejandro. pasudla. Kay makigsulti ko. Lingkod. Unsay nga ni mo? Naanaklo sa inyo ang investigador. Oh, nagsulti na sila si Alejandro. Maayo. Unya, usa sunod na plano. Wap ko'y laing gustong buhaton. Gawa sa pag-ila. Kung kinsa ning nagsigig binuk ang nako nga Celes. Ay, padara. Dili mahita pong dili ko magdaha. Doon ay mga sitwasyon nga kami lang si Celes ang naibaw. Ayaw ka bala ka, Julia. Ugma, mahibaw na ta kung hain ilubong si Siles. Unsa makining investigador ko no nga imong gipada. Maayo ng pagkasinal. Uy, ay kabala ka. Artista na sa YouTube. Kamao na sa role nga investigador. Ay magkaning sortan na ni Helena sa mga kontak ni. Dong, unsa man ang imong giukay? Nangita ko sa numero sa cellphone sa inahan ni Helena. Nga naman, inyo na ning pahibawon nga gikidnap si Helena.
May katungod siyang may baw manang. Busa kinahanglan matawgan sinang naring. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.